sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Padayon natong ipangaliya sa Ginoo ang atong mga panginahanglan, labi na gyud ang kahusay kalinaw unta sa nagpadayon rong panagbangi sa mga leader sa nasod, labi na gyud dito sa Iran nagubat o kining atong mga leader sa politika dinhi sa ato, muhunong na unta sila niining ilang mga pagpaningkamot sa ilang politikanhong mga ambitions ug mo hatag na sila pagtagad sa tinuod nga panginahanglan sa ato rong nag-ilaid sa kalisod nga mga katawhan. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa ilang mga pagpalit og slots, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kalipay ug kalinaw ang ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Kaluy pagmando ang among kasing-kasing o Ginoo, kay kun wala ikaw dili kami makapahimuot kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Gisuginlan ako sa Ginoo bahin sa laraw sa akong nga kaaway, batok kanako. Sama ako sa maaghop nga nating karnero nga patyonon. Wala ako masayod nga naglaraw diay silag dautan, batok kanako. Matod nila, putlo nato ang kahoy, samtang ligon pa kini, ato siyang patyon, aron wala nay mahinumdum kaniya. Unya nagampo ako, labing gamhanang Ginoo, maghuhukom ka nga matarong, nagsusi ka sa kasing-kasing ug hunahuna sa tao. Pakita ako inig panimalos mo kanila, kay gitugyan ko naman kanimo ang akong mulo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Nagadangop ako kanimo. O Ginoong akong Diyos, nagadangop ako kanimo. O Ginoong akong Diyos, nagadangop ako kanimo.
Luwas ako sa mga nagukod kanako, ug palingkawas sa ako. Tingali unyag mahimo ako, nga sama sa gitukob sa liyon. Kunis-kunison, nga wala gayoy mutabang. O Ginoo akong Diyos, nagadamo ako kanimo. Hukmi ako, O Ginoo, kay nagmatarong ako. Og tungod kay wala ako'y sala, laglaga ang kangilad sa dautan, apan sagna ang matarong. O tig-usisa sa kasing-kasing ug sa kala, o matarong nga Diyos. O Ginoo akong Diyos, nagadamo ako kanimo. Taming sa akong atubangan, mao ang Diyos, nga nagaluwas sa matarong o kasing-kasing. Matarong nga maguhukom ang Diyos, usa ka Diyos nga mosilot sa adlaw-adlaw. O Ginoo akong Diyos, nagadamo ako kanimo. Ang mga pulong mo, O Ginoo, maglingon sa mong pagtuon, ug agaga kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Sa kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Manaon ikaw, O Ginoo. Daghang mga tao didto nakadungog kaniya nga misulti niini ug miingon sila, kining tawhana mao gayud ang propeta nga atong gipaabot. Ang uban miingon, siya mao ang Mesiyas. Apan ang uban usab miingon, ang Mesiyas dili magikan sa Galilea. Ang kasulatan nag-ingon nga ang Mesiyas kaliwat ni David ug mataw siya sa Bethlehem, ang lungsod ni David. Busa tungod kaniya nabahin ang mga tao. Ang uban gusto unta nga mudakop kaniya apan walay nakahimo pagbuhat niini. Ang mga sundalo namalik ngadto sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga Pariseo ug nangutana kanila, nganong wala man ninyo siya dadanganhi? Ang mga sundalo mitubag, wala pa'y tao nga nakasulti sama kaniya. Ang mga Pariseo nangutana kanila, hasta ba usab kamo nalimbungan niya? May usaba sa atong mga kadagkuan o usa ka Pariseo nga mituo kaniya?
Kining mga tawhana wala masayod sa balaod ni Moises, busa tinunglo sila sa Dios. Si Nicodemo, usa sa mga Pariseo nga nakikita kang Hesus kaniadto, miingon kanila, sumala sa atong balaod, dili kita makahukom nga sad-an ang usa ka tawo sa dili pa nato siya mahusay ug maila kung unsay iyang nabuhat. Sila mitubag, taga Galilea ba usab ikaw? Nan pagtuon sa kasulatan ug masayran mo nga wala pagayoy propeta nga naggikan sa Galilea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining pagpangitag kamatuoran mga igsoon, dili gyud mabuhat sa mga tao nga judgmental. Kana bang mga taong kusog kayo mohimog konklusyon bisag wala pay ebidensya nga tinuod. Gilingay mong tupad ina judgmental ka. Judgmental. Kada bang imo palang nakita nga murag na ay semblance, mudritso dayon kag hukom. Mao ni mga Hudiyo, pagtan-aw nilang Hesus nga pobre, nya ilang nahibaw-an taga Galilea, nya niingon ang mga tao, mura magsiya maoy Mesiyas, mura magsiya maoy kana ganing propeta nga gipaabot nato. Dritso dahil lang yun, ha? Ang sagot taon, wa mo magtuon sa kasulatan? Why propitang magikas Galilea, oy? Ana dayon. Hukom dayon ba? No sa dayon hitabo karon sa impeachment. Nagkagubot sila. Ngano man? Kay wa may ebidensyang tarong ang nag-file sa impeachment, pulos lang mga conclusions, kanang gitawag nila bag sa Tagalog og haka-haka kuno. Kana bang sa ato na sa Cebuano unsam nang haka-haka? Ha? Duda-duda lang. Mura-mura ra ba? Mura-mura, maingon-ingon. Ana, unya kaning ilang mga istorya-istorya nga maingon-ingon, haka-haka, ilang gihimong konklusyon haron himuon kuno nilang sufficient substance. Mo na nga na-declared na sa Committee on Justice nga dunay sufficient substance, form and substance. Ang form mo man problema kay ang form raman ang paghanay. Ang substance sufficient kuno, sufficient sad ang grounds. Pero why klarong ebidensya? Mo na ang tubag sa kampo ni BP Sara, dili may motubag sa inyong unom ka questions, specific questions, maghimo lamig consolidated answer. O kung sa may ilang consolidated answer, usa sa ilang giingon dito, wala mo'y ebidensya. Kaya ang sa korte mangguday ko no, di man sa civil lawyer, pero canon lawyer ko, mao masad na diri sa korte sad sa tribunal nato simbahan. Kinahanglan na usay ebidensya una pa ang kaso. Mo file ka og kaso, kinahanglan na jud kay ebidensya kay ug mao na nga paila nimo kaso una pa ka mangitag ebidensya. Ana, kaluoy naglakaw-lakaw diha, kalitan lang nimo file og kaso. Nya mo gasto nagmaayo. Nya wa day ebidensya, unya inighuman na dito na priso na kay gidetain na una pa mingon ay absuelto man di ay muna karon kanang member sa UN Human Rights Council na Japanese nga inila nga researcher o kanang sangyaw sana siya tig reporter ba o researcher
Singan anan limot man ko. Siya ra gyud nakaingon dito sa UN Human Rights Council nga dakong inhustisya ang gibuhat sa ICC nga ilang gipriso kining 80 years old nga former president sa Pilipinas tungod sa ilang accusation na crime against humanity pero way ebidensya. Nagkaroon wa pa may ebidensya yung tarong dito sa ICC. Mao nang wag na sila ka hearing, formal hearing, preliminary lang gyapon. Wa may ebidensya pero ilan ang gipreso. Muna nga niingon gyud ang kaning kuan human right advocate nga Japanese nga atong papulio ni si President Duterte kay gawas nga crime against human right ning gibuhat sa ICC kay 80 years old masakiton pa gyud unya gipriso nag more than 1 year gideprive siya sa iyang pamilya, gideprive siya sa iyang nasod, gideprive siya sa iyang liberty, gideprive pa gyud siya sa kining gitawag og speedy process sa iyang kahimtang. Sobra na good 1 year, wa lang yapoy kaso gidetain. Dako man kay nang issue sa international nga standard sa pag-handle og crime. Kinahanglan doon nag-speedy process pag-determine sa imong crime. Og mao ni ang resulta sa mga judgmental. Kinsa may nagpadala ngadto ni President Duterte, ang ato ra sa dinhing mga igsuon. Sila si Trillanes, sila si De Lima, kanang mga Communist Party of the Philippines, ang mga members, mao'y nagpadala dito. Pinaagi ang ilang gifile nga kaso, sila'y nag-arrange sa mga ICC. Unya, ang nagdakop, ang ato ra sa mga kapulisan din pinanguluhan ni General Torre. Wa may mga taga-ICC ni dakop. Kinsa man sila nag-provide og eroplano, ang ato ra sa gobyerno, atong presidente mo'y nag-provide og eroplano, ato ra sang eroplano gani ila man nang gigamit-gamit kuno karon. Kinsa may nibayad? Ang magbubuhis kitang mga magbubuhis mo'y nibayad. Kana rong ilang impeachment kinsa may nibayad ana rong ilang honoraria nga porting dagkoa, kita gyapon. Nya nalipay ta nang impeachment. Wow. Kinsa may nalipay ana sila. Kinsa man sila nangawat og kwarta, sila rasad. Ja kinsa man nila pader, ambot lang. Basta naa na nila. Na, ay lingi ay mong tupad, inanaa din nimo ang katong malita. Inanaan nimo. Na? Wow, tuwa na nila. Og nanay nanulti ana. Sila si Diskaya, Saldico, sila si Gutisa, unsa may hitabo nila karon? Awa na gipang priso na, gipanggukod na, nangawagtang na, tago-tago na. Nya karon na ay isog nga mga 18 Marines or soldiers. 16 raman kuno ana gyud ang Marines niya, ang duha ana murag sa to army. Pero hapit na sad kay sigihan yung pangitag paagi nga mawagtang gid sila. Sunan ka sa ila kuno ditong individual sa NBI nga kanang murag question, abi nila i-question katong ilang affidavit. Uy, lain mga question, apil na maasa inyong safe house. Kinsay imong kontak nganong kita mo aning attorney sana baligod man na. Ana, mao may mga questions. Nga naman, tungod kay gipangitaan na sad og ebidensya para mapriso sila, mapailan og kaso para sila mo'y mapriso. Ang kadto hinong ilang gitumbok nga mo'y nidawat adto mga malitang porting daghana nga niabot og more or less 800 billion kapin, wa hinoon susiha og maayo kung tinuod ba. Mao ni ang mga dautan na katawhan. Matod pa diri sa atong unang pagbasa
si Jeremias nga nagtinarong sa iyang pagka lumulupyo o sa iyang pagka-propeta, matod pa niya, wa day ko kahibaw Ginoo, naglaraw naman day sila sa pagpatay nako, nagtinarong raman unta ko og alagad sa katawhan, pero ang mga dautan naglaraw sa pagpatay niya. Si Jesus po nagtinarong sa alagad, ayos mga masakiton, tudlo sa mga tao unsay buhaton aron magkahigugmaay, aron magkahiusa, di adi ay mga leaders, mga Hudiyong, mga buangon naglaraw na sa pagpatay niya. Linya imong tupad ina wa kay galaraw pagpatay nimo. Ina ba ina basig sige kag alaga diri sige kag palit og slat na di ay naglaraw pagpatay nimo. Posible oy. Posible yun. Kaya nga naman, kani manggo mga dautan, maguna ang ilang hukom, una pa ang investigasyon. Mao ginay nature sa dautan. Kana bitang mga ginikanan ng ilang anak na uli o gabi na, nya dalaga, nya gihatod pag yung motor. Unsa may ila din konklusyon? Ana day na kundat-kundat ka buanga ka. Tamparuson dayon. Usahay kusion, latuson. Ana. Nya. Ang nihato di ay ang nahigugma dito siyang anak nga nagamping sa iyang anak. Kanyang anak hapit gitaon huwag pangpang. Giluwas pa dito, nagkapangos-pangos pa gid ang naghatod. Kay naligid pag tree planting nila. Nag-tree planting, sabi ka. Yan, naligid man, giluwas dito, gabitay ang taos pangpang. Nakunwap atong tawhana, wa na unta kay anak, patay na unta. Nga, imo pa yung gitamparos. Buangon ka. Pero kani mga buutan, kanang tinuod gyud nga Dios nun, sama ni Jesus, mao na ang sugo ni Jesus, ayaw gyud paghukom. Ayaw paghukom, pangita usag kamatuoran. Nya unsa man pagpangitag kamatuoran, matud pa ni Jesus, tangtanga usa ng truso nga naa sa imong mata, nga nakaali sa imong mata. Kay gitaptapan ang imong mata sa imong truso. Ug unsa man ning truso, ang garbo, kining kahakog, in short, ang sala. Unsa to'y 7 capital sins? Paligas, pride, anger, lust, envy, gluttony, avarice, sloth. Kaning mga garbo, kasuko, kaulag, kasina, kaning pagkahangol o kaon, kanang pagkahakog anang mga bahandi o gahom o kanang pahayahay kanang katapulan, maunay mo tap nato ni ang tao nga nabiktima ni anang maong sala, dili angayan nga mohimog judgment. Ngano man ang ilang judgment dili impartial, partial ang ilang judgment. Nya sa atong Congress karon o sa atong Senate, kinsa may naggunit diha ron sa gahom sa Justice Committee, pulos man sa nadunay mga kaso. Mo bitan nang giatakig maayo nang lingkod diha sa moy chair sa Justice Committee, kay iya man nang giangkon nga ang iyang bana dunay kaso, dunay kanana ganing gi isyuhan nag arrest warrant, iyang gitaguan. Kay matod pa niya, lawyer ko, kamao ko mutago. Iyang gitaguan. Unya, karon siya'y mangita kunuhay og kamatuoran. Niya ang kamatuoran sa iyang whereabouts, sa iyang bana, iyang gitaguan. Maunay isyo sad karon. Niya, nasa'y gisulti si BP Sara, ingon siya, isugra ba kay siya nga mo kuan ako, mo daot nako, arisgado kay siya. Na para ba na siya utang sa akong bana?
Napakunoy utang, mga 8 million. Kaya wa kabayad sa professional fee sa iyang kaso nga gihandulan sa lawyer sa ngabana ni BP Sara. Nya karon siya arisgado kayo nga mo pin down gyud ni BP Sara. Aw ba sentingali para maimpas ang utang. Mga igsoon, matud pa ni Kristo, kung ikaw gani dunay troso sa imong mata, ayaw paningkamot pagkuha sa puling sa imong isig katao. Magpaubos usa ta, humble down, aron makamaotang mo tan-aw sa kamatuoran. Matud pa diri sa atong tubag sa Salmo. Unsa may atong tubag? O Ginoo akong Dios, nagadangop ako kanimo. Ang kamaorag yung muhukom sa tinuod nakahintang kanang kamaong mudangop sa Ginoo. Kana bang magpatambag sa Ginoo, magpagiya sa Ginoo, because God is truth. Og wa siya, way lamdag sa Ginoo sa atong kasing-kasing og hunahuna, di kita kakita sa kamatuoran. Nganuman, we are in darkness. Ang yawa mao'y mo occupy nato. Muna sa dili pa ka mohukom, hangyuas ang Ginoo, Lord, pagampo ba? Lord, lamdagi ko. Karon do na tay plano nga last day na lang sa atong pagpamaligyag slot. Karong sunod nga inig bindita lokay. Hinay makaingalin. Hinay man kaayo. Mura magwa na mo palit og slot, di ato na lang ning hunongon nya dili na ta mag-project. Ana. Wala na hunong na. Ilansang nato sa cross. O kami karon sige pa migpamalandong sa atong PPC o PFC. Sige migpamalandong agiyahan tas Ginoo unsa may atong buhaton kay mura na nasufocated na ni sila sa slot. Pero dili sad ta mo ingon nga mo undang ta mangayo lang taglamdag sa Ginoo. Wa man sa kumasuko ninyo nga wa pa gyud ninyo hotdog palit ang slot. Hinay na gyud kanang murag tungod man sa guni sa krisis. Mo angkon gyud ko nga kanang tungod sa krisis. Di na sa gyud nato makaya ang pagpalit. Pero kung naa lang kitay Ginoo, wa gyud krisis sa kinabuhi. Hinumdo mo antong multiplication of bread. Oh, krisis ba yato? 5,000 kapin ang pakanon, nya 5 ra kapan. Pero nidangop man sila sa Ginoo. Nidangop man sila ni Hesus. Ay, niingon ra sa Hesus, palingkura lang na sila. Lord, atong palingkuron, unsa may atong ipakaon ani? Ay, palingkura, hay man tong inyong 5 kapan. Gihatag dayon nila. Uy, gipikas lang ni Hesus. Oh, ihatag ni ngadtos mga tao. Nakakaon, nabusog ang 5,000. Unya, ang resulta, nakahipos pagin silag sobra nga 12 kabukag nga pan. Muna, na malandong sad mi sa PPC, PFC, mao ni akong kuyo gros pagpamalandong nga unsaon aron makasabota nga ang pagpanghatag di ay mao sad ay source of blessings. Kana bang word ba nga the more you give, unsay sumpay ana? May kay mo mosulti ana. My God, kay mo mosulti ana. Pero gitaptapan pa. The more you give, the more you receive. Yeah. Sige, palit na. Ay, wap ang masukoy kwarta pa din. Para masanis bugas pa din. Para, unsa na mali atong kanon pa din. Unsa na mali. Ana da yun. Katong bata, nga nagdangas 5 kapan o 2 ka isda, gihatag niya hurot ngadto ni Jesus. Why nahibili niya? O kung sa may nahitabo, nakapakaon og 5,000 katao, mga laki ray giihap. Kinsa may naapil atong pakaon, apil sa tong bata. Unya, nasubrahan mag-12 ka bukag, hain man to giuli. Tuwa sa tos bata. So ang iyang 5 kapan og 2 ka isda nahimong 12 ka bukag, nakakaon pa siya, nakapakaon pa siya. Kinsay makahimo ana?
ang tao rasad nga nagdangop sa Ginoo. Pero kana mga tao nasa imong tupad, ingon sila ayaw na ng tupad pa din kay ayuda na kana kunong nasa imong tapad. Naandan mo ko ng word na tupad niya, ayuda dahil na dahil siya. Kanira bang ayuda gihimo sa atong mga leader des gobyerno? So mao ginay source of dako kay corruption sad. Pag yun nakakwinta ana pilay ilang gi hatag ayuda katong niaging eleksyon nga hasta 3 days before, 1 day before nagsigi pagpanghatag, hasta pagani on the day of election sige panghatag nga unta against man unta na sa electioneering nga balaod panahos eleksyon sige panghatag ang title tupad AX unsa pa to sa tong usa katubang inyong gidawat ba ay nilinya biya mo ato suko magay mong wa mo malista dito gipaapas yung listahan na ang pagpanghatag di ay dili ang pagsigig tigom maoy tuburan sa kalambuan sa atong kinabuhi. Kung ang tanan nga mga Filipinos labi na nga atong mga leaders mahimong manggihatagon labi na gyud ngadtos mga kabos mulambo gining atong nason. Pero kung magpabilin sila ining ilang kadaw o kahakog sa bahandi o sa gahom, maut-ut gitag maayo. Nag-anam gitag kaut-ut. Mao na ayaw pang hukom, patudlo sa Ginoo, nya ihatag yun ang tanan. Ngilas na lang lingi sa imong tupad, sa imong tapad. Ingna, pwede na nakong ihatag ang akong bana or ang akong asawa. Ihatag na ba? Para mo alagad sa Diyos nung pag-alagad. Mo na siya. Manindog na ta. Mga igsoon, sa atong pagdangop sa Ginoo, kita makasinati sa iyang way sukod nga panabang kay siya maluluyon o gamhanan. Malaumon kitang moingon, ikaw ang among kusog o Ginoo. Ikaw ang among kusog o Ginoo. Nga sila nga anaa sa awtoridad, magiyahan pinaagi sa diwa sa pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among kusog o Ginoo. Nga ang kadasig mabatunan nila nga musangyaw sa mensahe sa ebanghelyo ngadto sa tanang dapit, magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among kusog o Ginoo. Nga ang adunahang mga nasud magmanggihatagon ngadto sa mga kabus nga nasud, magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among kusog o Ginoo. Nga ang mga masakiton, ang mga binilanggo, ang mga idaran ug sila nga adunay kabilinggan, malig-on pinaagi sa makahupayng mga pulong sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among kusog o Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among kusog o Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among kusog o Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among kusog o Ginoo.
nga ang mga matuuhong mihalina makatagamtam sa gisaad nga pahulaing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among kusog, O Ginoo. Makagagahom og maluluyong amahan, dawata kining among pangamuyo, nga among gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Malukmay unta ikaw Ginoo, niining among gihalad nga mga gasa, daniha nganha kanimo ang among mga masinupakong kabubuton, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaw sa kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ang matan, Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong kabubuton, nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on og kaayo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nag-anhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini,
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagtuon, dinhi sayo kamay mong sa langit, ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsunay, hinunuan-uwasa kami sa dapat. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahulog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa,
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaaw sa kanino. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. We are made for service, to care for all men. We are made for love, both time and again. The love that will lead through sorrow and pain. The love that will never die, we pray. God sent His Son to show us the way. One who shared His love every minute of the day. One who gave His life that we might live, and His Spirit to help us through the years. Life can be so lonely when nobody cares. Life can be so empty when nobody shares. But if man gives himself to help other men, the happiness of Christ will live within me. Magampo kita. Ginoo, maghinlo unta kanamo ang imong mga sakramento, maghingpit kini kanamo sa pagpahimuot kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nung pasaylo. Ngato lang buhaton, dili lang gid sad tamang hukom sa atong isig katao kun way klarong basihanan or ebidensya. So padayon tagpalit og slots kay pang-ending na ni karon na lang ni kutob nga Benditas Lukay. Ang atong grace tag 100 pesos per slot o niya naani 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang atong PPSC Part 2
tag 100 pesos gihapon. Nya naasad ni siya 163 slot challenge nga tag 16,300. Nya ang atong BPR tag 100 pesos. So kung mopalit mo og slot para sa tulo ka slots, 300 pesos. Dako na kay ikatabang sa atong mga kaigsuonan og sa ato dinhing simbahan. Salamat kayo, pakpakan nato ang namalit og slots. Unya ang atong Via Cruces nagpadayon last Friday na lang karong umaabot na Friday. Unya dayon do natay Grand Via Cruces inig kaadlawon sa Lunes Santo. Alas 4 kaadlawon ta magsugod. Ana. Ang moapil malangit. Mura di mo gusto. Sakripisyo bagamay, di man na sakripisyo kay bugnaw na. Nya ang atong mass wedding, sige mong imbitar ha, mass wedding karong July 18, nya katapusang panawat on or before May 31. Nya ang atong gitarget karon 163 ka couples na natay mga 67. So mga 96 na lang ang kuwang. First come, first serve. Nya suportahi ang atong mga social media platforms. Una kaning YouTube channel nga Padresiano Ubod na ana ni Roy mga 288,000 ka subscribers. Nya sige lang mo view, like, share, subscribe kada adlaw gyud, kada adlaw ayaw nang kausalas usa ka semana. Nya maka-influence ta sa atong mga kaigsuonan about our mass, atong mga humili, katabang man ni siya. Unya doon na sa nigamayng income para sa atong charitable expenditures. Nya ang atong Facebook page mao ang sa Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Nya karong sunod Sabado, March 28, mao ang atong Lenten Recollection dinis parokya, Part 1. Ako'y muhandol ana, Part 1, nya doon na nay confession. Karong ika-alas 7 sa gabi magsugod or labing dugay alas 7:30 gabi nay confession nya recollection. Karon ng 28 inig ka 31 sa March, Martes, Part 2 nga recollection kuana na siya stage play with Monsignor Tingting Angkahas nga grupo. So wala na nay confession kay mutan-aw man ta sa liso sa kay mag-confession ka dito nya magtan-aw pagyud ka. So ato na lang nang ikuan sa ang atong daghan yun nga confession inig ka Huwebes Santo, Biyernes Santo og Sabado Santo. Tanawa sa atong schedule diha. Nya bendita sa Lukay ika-29 inig 28 sa alas 6 sa gabi na nasa nay pagpangbendita sa Lukay. Kay kuan naman na siya Sunday Mass naman na. Mao ni atong timan-an. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaasab kaninyo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat Salamat sa Diyos.